Nakapaguot sa dalan, unya nakamugna og abog ang gitambak nga yuta at bang sa Baluan Elementary School. Butang nga gisaway sa pipila ka ginikanan, lakip mga opisyali sa barangay. Para sa ako Sir Nok, sa ako ang idea kanang sobra gid ka perwisyo ilabi na gid sa mga bata nga kanang estudyante nga naga-eskwela dira. Sa subong nga panahon perti ka init. Tapos nganong gihabwa nila ang lupa nga halin sa kanal nga wala lang man nila gilihok. Dapat kung wala lang man budget nga dili pa nila kaya itrabahoon, wala lang sa nila gitandog. Sumala kay Kapitan Dennis Bisa nga bago pa nakaabot sa brigada ang concern, una na niini nga gipatawag sa barangay ang kontraktor o gihangyo nga paspasan na ang proyekto kay nakahasol ang tambak nga yuta gikan sa Earth Canal. Bali gipatawag na namo na ang kontraktor, kapila na namo gipatawag diya sa barangay kay murag na dili ang pagtrabaho, no? Kay una-una nagkutkot sila tapos dira lang nila gibutang sa gilid. Abi nako, dalion nila ko trabaho, then makuha nila tong ilang mga waste materials nga gikan sa kanal. So gipatawag nako mo to nga karon na ilang napisahan ang pagtrabaho ug padalion ang pagbuhat sa project. Ang principal sa eskwelahan nga si Franklin Martinez nagpasalamat nga gipaminawan sa taga-barangay ang iyang hangyo nga mahimuan silang kanal sa atbang apan nagkaobserba usab sa risgo sa gitambak nga yuta gikan sa kinalot nga daang kanal. First and foremost no nagpasalamat ko sa sa atong barangay council nga at least during sa ilang planning giinbita ko and then isa na sa mga concern nga akong gi-raise so naa gyud ang project kaning drainage system sa atong school kay during kaning baya nga area diri flooded gyud ni siya. Opo. So nagpasalamat ko nga naa na atong project. So mao na ang ato na pong concern karon kay hinay gamay ang ilang pagtrabaho. Makita sa perspective nga usa kini ka repropping of drainage canal nga proyekto may pondo nga 1.1 million pesos. Ang duration 90 dias ug ang pagsugod Enero 20 tuig 2024 ug ang target completion Abril 20 tuig 2024. Gipasalig usab sa kontraktor nga paspasan ang proyekto. In the heart of changing lives, kini si Brigadier Jason para sa Brigada News Jansan, Brigada News.